Usay kalahian sa uyap o hipon. Ito uyak. Uyap. Uyap, ayan eh. Maragipon, Siya mga magkayang magmay. uyap. Hello Basher Cakes! Welcome to another, di ba siya vlog? Welcome to my channel. For today's video, magmukbang ta for the first time. Ay, dili dahil. Kaduha na rin ako ng mukbang. Kaduha pa rin ako ng mukbang dahil. Palayog lang. Ang first akong mukbang kaya sa akong ate o sa akong chikagaw. Yes, sir! Anya karon, Dapat din ha? maong nakanaon namin mukbang kay birthday niya. Anya, dugan sa mirror. Thank you. Thank you. You belong to the zoo. Sige. Ganyan namin ito nagigutan. So, karoon namin ko anad may dere siomay sa tisa. Hello naman! And then barbecue ng isa o ka ng pork. Pork, and then naay manok niya. Naay duha ka saging niya. What? Saging? Mangga niya. Mangga. Yan, naami ang puso diha kay kasi mapagmahal kami, ang dami namin puso. Sige na tayo mga kandaray! Habang kandaray! Hoy, nahugas naman sa iyong mga kamot. Yes. Ikaw rin wala. Or excuse me, gani hapon. Hapon. Maguna ta sa akong isaw. Magkinamot mo? Yes, of course. Ano sa suday? Oh, dato ta. Abi pa lang. Ipaila sa din ako ang akong mga kuyog. Ako ning kuan be drumstick. So, ang nasa akong right corner. In the right corner. With the great things. Maano si Juanet Tabuada. Yung sa akong left corner. Maano ang pinakadugay na aba. Gutom na kayo. Si Monica, serious. Hindi siya serious. Sure na. Yan ay, musta nga day. Nga ang gata, no? Kaya, Hindi lang nakaon na. Gusto mo tayo. 90 apas. Ang uyab sa pinakadugay. Ang rason. Ang rason, day. Ayay. Awa na dito ka, May pag-ipasak ka lang ba na? Introduce mo sa husband. Si Jason Lamuntad. Ting, ting, ting. Hi, oy! Kurang kita mo. Hi, Layo. So what's up? Magkuhan ka. Who's most likely to channelin? Okay. Pero, baka alam ka din, kaya magdugay na kayo magaliha. Usahay ako tig-an niya ang tisa, no? Ang permi ihampas sa ako ni Wayanet kay show my good. Just die. Wala may ka soft drinks kay dali may mabusog. Sa goal alam kay makarot din sa nature lang. Tugda na to ang most likely to. Who's most likely to make corny jokes? Mustang great na to dia day. Angela, siya rin mo katawag siya. Kani good siya. Birthday na ako. Kapit ko mang-load nila kay. Ito ako nako-post sa Instagram. Kapit ko mang-load nila kay. Dugay ni ko Andre. Punto na lang. Huwag yung great day. Pagkakit ka buntag pa kami ko. Dapat alas 12 good. Yeah. Mandun ante. Sa group chat na mo, sige, sabihin nga, sorry kayo, dahil dugay ko ka-great. So, obviously, ang spelling niya kay G-R-E-E-T. Yung kaning kay great, yeah. Nga, dahil sorry, dugay ko ka-great, dahil. Daog ba huwag ka spelling bee. G-R-E-A-T. Mumulang pa. Ano to, sige, sa group chat, i-post ko mga pictures nga nagpa-thank you ko, sa dihang na great na ko. May influence. I'm such an influencer. Tungod na niya. Wag may tarong chat ever since. True, I agree. Sabi ko, di ka mukha og isaw kay. Dato, di mo kaon? Ako dito makawit. Gato. Perfect school. Dapat mo kung lawas sa mama. Ako. Who's most likely to fart in public places? Waya! Oh, excuse me, ikaw yun. Waya, Angela! Ano ka gila? Ano ka? Hashtag. Kung sa tanan no, ako'y maglisod og utot sa kuan. Mas ng ilang wayanet, maglisod ko. Utot. Panem, galag. Uy, malamig ito kayo, mga tatak ha. Inisa. Tingog kami. Amot ba tao, maglisod ko utot sa kanang public. Private Ano? day. Sorry.
Diba, gilag ba? Again, si Monica gito. Ako mauwa. Kasi mo maing, wow! Mauwa pa ka dahil. Pero siya yun ang... Sa among tulo ako yung pinaka-mauwawan. Siya yung Wow! pinaka-umot doon. Sure lang. Uy, Joggy na pinakabagag na. Who is most likely to do weird things in public? Angela. Hindi lang. Grabe sad. Yes, Dan. Ginger. Yes, Dan. True. Baga jugag na ako dahil. Kasi wayanet, kanya siya mawaw. Ay, di siya mawaw. Baga siya na, siya makabuhat o ka lang. Order. Oo, siya mo order nga. Ikay, adto dito ka or. Ikay, mo adto niya. Ano sa tanang order yun? Ikaw may mukha ka na, excuse me. Pangayong tissue ka, kaya. Kaya mauwaw mo. Therefore, lima ko na made. Ah, grabe sad. Na, si Monica. Wala, ikaw lang. Kuhaan lang, si Josh lang siya. Basta, pero ako, matukan ko mo ako. Ay, yan sa mga tao. Kuday. Kuday. Ay, di judge na ko dahil nakanang Pero, True. kasi wala na kay share to disown, share lang. Mas wrong siya. Nako. Gusto ko na pa rin. Wala, hindi na tayo dagatan mo. Kasi marsog mayroong dagat. Wala yung tubig. Tinanay ko sa apple nga na-steam. Sa tanan nga na-steam kay mo siya lamit. Day, nagmukbang pa ta? Ano na tayo? Wow! Nagkan ka yan. Who is most likely to get married first? 3, 2, 1. Wayanet. Waya. Pa? Yes. Ano? Kama may pinakadugay na kuhan. Neil. Yan, ano? Or feel ako si Angela. Kinay budget. Yan, tay. Sama-sama lang pagkadugas ni Uya. Buwan ko. Basta. Yan. Ito ka na dahil. Dali, from saying ka na. Ugwa pa mo yun. Ah, so dagan tayo magkwarta ni Neil. Ginugay man mo. Buwan naman, may tilig na kaon dahil. Ako man, sad. Pero feel ako kamo di una magkasal. Lami ang mga. Sige mo nga yung apple ka. Basit ka mo magulag video Wala ka dahil. dahil. Sa plano. Ano ba? Wala ka budget. Wala pa ba may paskulahon? Yung anak na din, tapos wala ko. Trabaho naman na yun. Pagawas 20 years na. Ay, gawat ba ba? Mag-apply mo. After 10 years pa tamang 30 na 31. Ay, over. Kayo sa girl. Dahil wala na mga. Na dahil. Huwag na tayo na pag wadyo ka na dahil. Wadyo ka na save ba? Kayo no, daghan ba kagastuan. Pero, pwede na mag-delete kasal nga sa... Mag-loan sa video. Ano? Shout out diha sa video. We find ways. Kanang, masan daw ka na ay, delete lang siya sa kanang simbahan ba? Who wish? Ayaw, ba ito mo? Magkasama mo yung kadaaton. Naik ka ng feel na po ni mo eh. Ay, feel ako, madato naman ta. Lagi. Kuha. Bet daw. Sa Palit tabi papalit akong luto dahil. Ayan, kasal ka na yun. Huwag na nakakita ko yung ano kitang di. Kapaya nila akong puso. Hello. Magtulo pa ko yung... Isa. Di na kakay. Weak shit man ka, uy. Hindi camera mo. Sure good ba? Basta lagi mga hubog ni. Ay, ha? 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 Ano na dahil, ha? Sabi na, mahubog sa kabusog. Who's most likely to eat spicy food? 3, 2, 1. Monica and me. Hindi lang. Di kayo cold spicy. Ah. Kaya lang makataak. Ay, may bala may lami ang kaunog din hangin. Quick set gid kog mga hangha. Ang ako nga, magkaon ka og hang kay mas dali daw ko ang imong metabolism. Maghang na dahil ko ng bagi. Unsay kalahian sa uyap ug hipon? Ito uyak. Uyap. Uy, yan eh. Maragipon Siya mo. ba kayang May uyap? Niyakin sa mas pinaka. One eternity later. It is a marvel. Hey guys, so update. Kung manamig kaon and then medyo nakainom nami og strawberry juice. Anya, wa man natiwas ang atong most likely to channelin. So atong ipadayon karon. Ganap ani, di ba ganiha mukbang man. Noak-noak lang. Karon kay ang atong buhaton kay kung kinsa ang pinakadaghan og Ayaw, Ay, naka dili. category. Kinsay mapilian sa may nang kung kinsay number Pilian. 1 nga napilian kay mo inom. majority wins. Okay. Go. Nagsabot kasi na bahala mo di ka. Ay, ayaw. Wala. Bullshit. Sige, telling the truth. Yeah, ako yung mabasa ha. Angela. Ready? Ay, adugay. Who's most likely to 1, 2, 3. Monica. Bugo. Ogwaya. Yaw, ano? Yaw, Brody. Ano?
Ikat. No, no, no! Ayaw, doy. Kaya to, ayaw, uy. Oh, yan. Sabot-sabot naman ako. Question. Hawak ko ang buhay niyo. Buti ito, labot buwang. Hawak ko ang buhay niyo, ha? Titikman mo ang kuwan. Asa? Sige, next question, babe. Who's most likely to sleep early? Me. 3, 2, 1. Wyatt. Me. 3, 2, 1 ba? Ay, Wyatt. Wala, nakulbaan ko kay Oh, ikaw na. Yes! Sleep early. Very early. Ay, lahot da. Sleep early because... Sip lang naman. Uy, mukha mo gid na. mga tugod, parang mamag mga tay. Kanit lang ba yaw? Manday mo? Mabalhin taog ang goal kay ang electric pa na adere niya. Sabat. Please, if under 18 mo, please don't drink. Who is most likely to eat street foods? 3, 2, 1. Sila. Monica. Kita tulo. Ay, kita do ha. Siya, dili kayo. Oh, ikaw, pinakanagan. Anong Ako? Ay, di mo, mag-street food din ko, pero di. Ah, so kita tulo. Dili, pero mas daghan man ka. Mas daghan Kasi ikaw. magipili. Monica. Oo. Ikaw! Kuha ni siya ha, orange juice. Orange juice? Orange. Don't change. Allow 8. Okay, go. Great. Thank you sa mga great things. Most likely magmaoy pa sa mahubog. 3, 2, 1. Waya. Monica. Waya. Ay, yawa! Magsinsonan! Hoy, dili, Angela to. Angela ko. Wala na. Usar ka. Wait. Pero si Waya ba ya? Waya, I changed my answer. Waya net. Kibaw mo ato katong sinulog. Nihilak siya. Ano naman nila ka? Si Graduation. Angela. Ando na. Angela. Saba na ano ko na be? Uy, wala lang. Look, is that... Oy, pwede na wala na. Ay, dili. Good. Si Waya, good. Oh. Si Waya. Si Waya net. Oh, tagay siya drink day. Wala lang. Amo, o Uy, sana siya kalat may kag mukilat may kag kag hilom. Yung mga nag Oh my God. Di na tinuod. Maski dili pa siya maoy nga kanan sa love life ana. Maoy siya. May Bisag isa pa man siya sa kalit. in life, sa iyang iro, something like that. Sa mga trees nga nakat. Or sa mga balloons nga na-pop. diba? Nakoy point ato. I'm safe, guys. Di ba, himi tang tulo, pero mas grabe Mas ka. pinaka-grabe siya. Oh. Fine. Sa situation. Every Situation. Bito day. Kung unsa na imong permigi overthink. Ako maoy mahubog ko kung maoy gyud nga heavy nga. Dili ay. Or kana nga. Sakit si Chiu. Ay katura kay nag-uol man gyud ko ato. Kay hello, iro ba yan na siya day. Harrison. But lover kayo. Mahal na ba ang ilang pedigree na niya? Yan, Matay na that's siya. Most likely na kuripot. What's kuripot? Wow! Kuripot is like Seryoso? Like, tihik? yeah. Yeah. Tihik? Oy, babe, let's give it a twist. Let's speak English like that. Okay. Like that. Okay, I will not speak. So, This will crew. no, kuripot is like, Kuripot. It's like, diba? It's tihik. It's the heck like that. don't spend money. Yeah. In 3, 2, 1. Monica. Just that. You're too big. No, we went English. Okay, because I am insect. Chinese, I am Chinese. So, I will. She's really thin. No, it's very small. Ayaw. Oy, your drink also small. There is, I didn't. tiny. I didn't fish it. Fish it. No, No, it's like half-half. No, Yeah. no. Each other. I didn't finish it. Okay. Namuha na yung mama dahil siya. Nag-graduate Nag-graduate naman ako. Do I have to cough in English too? Okay, next. I'm thinking how to. How to reply? Who's most likely to be broken before?
Good, because it says here, be broken. Heartbroken dahil. Saya daru. No English because we don't know how to English. Most likely, be heartbroken sa una. Yeah, well, 5. Ay, 3 dahil. 3, Oh, okay. 3, 2, 1. Wayan net. Angela. Angela. Ako wayan net. Ay, di. Ang grabe. Ang grabe ra to. Because Angela is... Grabe. Iya, min hagabi. Oh, Iya, imo ang pinakadaghan. Pilang nakabot dai. Pila ko nakabok impe ang nakasya. Ay, kakasog ko. Pero okay naman ko, happy nito. Sige dai. Ayun, Inumin mo uy, dai. Ba't mo na mo drink? Dali, uy. Inumin mo. Ni-vote ka kasi mo self. Bitaw. Because I'm honestly honest. Oh, grabe lang to ako. Pero dagan niya. Dagan. Ay, ikaw man sa doy. Oh, excuse me. Gamay naman siya. No, I don't maoy Dili, boys. Dili mo siya. Ay, mumakaw siya pero sa Hyra. Kaya mga twice a week. Most likely to date a guy a month after a break off. Work out. 3, 2, 1. Angela. Wait, Angela. Angela. Yeah, I agree to that. I mean, I was like that before. Before. Yes. Bitaw, bagong buhay na siya ron. But, Yeah, because Mo na she's siya. not loyal. Mo na siya. Uy! No. They're not loyal to me, so I'm looking forward to you. No, yan na siya pag high school. Pero Okay. karon kay dili na. Uy, grabe sa abi pala sa'yo kayo nanguwag. Pero man. I mean, lingaw-lingawan dyan. Ayo doy. I don't enjoy Fun us. Ito lagi ko, may na-allergy ko sa alcohol. Kasi English. Katulad sa bugan eh. Oh, May my bugan itch. gusto ko sa bugan. Yeah. My bikini line is itchy. Wow. Ako ngayon kay vagina down. Most likely to asa agad-agad sa usa ka tawo nga gipakitaan og something nga naay mali siya. Kagets mo? Yes. You get it? Let's get it. Let's get it on. 3, 2, 1. Monica. Angela. It's me. Oo, ikaw. Ikaw, Jud. Yes, Dad. Sige, Dad. Guilty ka na, Day. She's the queen. Mapitanan ako. It's me. Nakapila siya. Hi, or shout out niya. Oh, ito to ang sasabihin ko. Ayay, Monica, maginiw. Una-una. Most likely to bring their phone in the CR while nagtatae. 1. Waya. Pero, pwede sa pero siya man akong gibo. Kamunduha ako, mga libaran mo ko. Makaliba. Feel ako siya makalibang. Come I on. know English. I feel like Yes. Yes. she can go poop without phone. Yes. Because she will play with the water. Yes. No. And read the label of shampoo. No! Monica doesn't have hard time to poop. Yes. Ayun, I only poo-poo 5 seconds and then Oh, yes. Because me, in my opinion. I'm more on social media kasi. Yes. That's why I will die without phone. Who's most likely to tagay? Naku yung answer na. Angela. 3, 2, 1, Monica. Yan naman. Eh, kaya pala ubog day. Waya asa ka, waya. Okay. I only drink expensive. Like what? The Hennessy XO? Yes. The bar The Jack Daniels. Who is most likely to have always been the heartbreaker? Heartbreaker. Heartbreaker. Breaker. Not heartbrokener. Okay, heartbreaker. In 3, 2, 1. Angela. Monica. Ano ako ang heartbreaker? Hindi mo ka-loyal dahil. Hoy, excuse me. Loyal ko. Oy, bisan pa ganig. Magalagot. Bisan. Or no. Ayun, dikit. True. Ayaw de. Oh, you drink Ayaw na. You Be, drink ano to that. sabi? Uy. Palaban. Kita sa mga buwang gasabot ni mga kapis. Wala, uy, gaga. Hindi na ko, mahubog na ko. Char. Who is most likely to give all their money to charity? In 3, 2, Wait sa. Ay, sabi mo, wala. Mga pobre man. Kami man ang charity. Lahi na lang. Lahi na lang. Magkano ko ba? Di sa ako. Waya kay nangailangan sa siya. Sumuli ka, nangailangan sa siya. Wala lang. Who is most likely to marry a celebrity? In 3, 2, 1. Angela. Yes, doy. Yes. No? Yes. Wala lang kay Hey. yeah. I feel like it's me because Cause. I am exposed with Yes. social media. You know the Chicksers? Yes. You were... Oh, you English that to them. Yes, the Chicksers. Chicksers.
Yeah, the trickster. She buy Shibum. eco bag so that we can go in. We absent that time. Oh, you were there? Yes, It's Jamaica. Uyog, tulog kita, Jamaica. Yeah. Yes. Oy, you like someone sa trickster. Yes, si Oliver. Oy, Oliver ba na yun? Oliver Posadas. How about Yes, I had the embarrassing moment when I danced in Ayala because of you. Yes. Oh yeah, I remember. I danced. I wore my hair back and forth because of her. She brought me there. Magbisayas ako kadiyot sa gabi kay Mika. Kung ano ka ng mga mall show. Anya, nato silang Kit, si Khalil, Ramos. Kay ganahan man jud kay si Angela nga na ako nga ito magsayasaya ko nga ito. Iyong ipa Gangnam Style. Yatay ka. Ikaw lang. Ako ni ko ano ba? Ay, uy, ganahan mo sa ganikit ato, mautong kami. Si Sharon, sige na, ikaw na nga ito mo to. Gikuha na ako ni Kit. So, hi Kit, shout out mo diha. Musta naman ka diha? Story ako sa akong sayo. Kita na yung with my hair. Pag high school kay mo lagi na dadon mi ni Mall show. So, ako ang fun girl yun nila. Supportive man mi day. Yeah, kanang unsa to ni appeal sila og naman na yung mga advertisement nga kanana commercial. So during nga nga commercial, naipang drag ang mga tao sa mga kanang kuan, mga Pampakuan sa mga Oh. time. So sila, iyahang ate ug iyahang friends iyang ate, nangaon na sila Magnum. Nya atong panahon na, di banded mga hair ni ate. Syempre, with my hair mo yan. Dai, mo man na siya ang time nga gi-promote ang cream silk Cream silk dye. Ni-rebanded man ang hair ni ate. Ay, na sila mga ninit og buhok. Oh, dai. Ano siya? Dai, rebanded ang buhok. Nya, dai. Manod to dai, ang cream silk abi na kung maganaan sa hair dai, gipasayaw with my hair ba. Dawit my hair! Dai, ang auntie sa dai, competitive guy dai. Dai, sayaw ko dito pak. Syempre, bago ba ribbon? Nadaog si Miday! Nakadaog kong mga products sa Unilever. Thank you, Lord! Hashtag blessed. So ako ni, kadaghan good. Alam nga, minsa man, hilis ng eyes. Nana, yun na, o gamiga kang Angela, dapat ready ka. Yes. Matog mo show ko yung niya. Yes, dai. Pero karon lahi naman, dapat kamo sure lang. Adto siyang mall show. Yes, Dai. Think positive, huwag kang ayaw. Sure lang. Who is most likely to kill someone accidentally? 3, 2, 1. Monica. Ako ang tie-breaker. Mag-debate ta, mag-debate. Kill accidentally nga naman. Dili, clumsy man ka. Oo, siya yung pinaka-clumsy. What if, Dai, lagunit ka og knife? Mo. Kanahan niya, mag-joke-jokehan. Yan, adi tao si mong luyo. Dili man. Oo, pinaka-clumsy yun. Dili, ang akong argument kay si Monica, ang iyang temperature kay... What? Temperature yung temperature kay init na kayo siya. Hot-tempered siya. Hot-tempered siya, so... Hot and temperature. Hot-tempered siya, and then, kung maglagot na ganyan na siya, ay, sorry, init akong ulo. What should na to yun? Pero Angela, gig ko. Ano mo, Day? Sige na, oy, ay miling-lingawan mo kataw-katawa. Don't enjoy us. Manaoy, gamay nang. Okay, No. only eyes. What eyes? Wala na? Most likely to die of something stupid. Ay, ayaw, next. Diba mo nga, no? Naka-realize ko ako. Kuta na ha? Kaya nagbarog na na slide. So, Angela yun. Most likely to fall asleep in class. 3, 2, 1. Monica. Ano? Uy, ayaw, day. Classmate na, day. Unya. Yung sige, kagatog, day. I can't remember. Kalit lang mag may buong ko. Ay, sabi ha. Pero kinsa if nasa mood kinsa idili gid magpakatugog tao. Ako. Ikaw, day. Yes, Ikaw day. patugog tao. Sige lang pa ka ng chick. Dai, recent na gid na. Pag-graduation yung mo, Dai, mo may katulog. Yes, day. Oh. Sige, imo na. I agree to that. Who is most likely to cry because of a sad movie? Why Wala. not? Usa lang, day. Wala ko yung pili ako kita gid tanan. Ay, dili, mga OA man to. Oh. Wala. Pero ang pinaka-soft yun kasi si Wayanet. So siya mo inom. Okay, kalabatan ako. We will end the video here. So thank you guys so much for watching. Wala mi naghubog-hubog, no? We're just chilling. Chilling like a balloon. Wala. Yes, thank you so much. Nadayon ra gyud ang among pagtapok-tapok. Ano ga-block man di mong duha, no? Blackpink! Blackpink! Yeah. Thank you
you guys so much for watching. If nalingaw mo, please give it a like. Subscribe to my channel if wala pa mo ka-subscribe. Follow me on my social medias, everything at Angela Morales X. What's your social media? Currently nalak akong Twitter, so Twitterless siya. So, Instagram. why not tabs? Monica Nim X. Sa tanan, everything at Monica name X, CRAOPK, what siya X. I will see you guys in my next video, and always remember that it's okay not to be perfect. Bye-bye. Nais ko makita.